ngadto sa uban. Mga igsoon, ang cross dili lamang luna sa kasakitan. Luna usab kini sa gugma. Didto nabuntog ang pagdumot. Didto gipasaylo ang kasalanan. Ug didto nahimugso ang paglaom. Ang cross dili busa musunod kita ug musulod kita sa misteryo sa kasakit o kamatayon sa Ginoo. Ug tugutan nato nga ang mga pulong ni Jesus muhikap sa atong mga samad, muayo sa atong mga kasing-kasing ug mubag-o sa atong mga kinabuhi. Kining balaan nga panahon mudala unta kanato ngadto sa mas lahom nga pakighimamat ni Kristo. Mabago unta kita, mubago usab unta kini sa atong mga tinguha ug manag-uban nga nanag-ubang naglakaw isip usa ka simbahan, usa ka banay, usa ka katawhan sa Dios, isip magpapanaw diha sa paglaom. Nga nagpanaw padulong sa sentenaryo sa simbahan sa Sugbo. Karon atong pagasugdan ang atong pamalandong sa katapusang 7 ka mga pulong ni Jesus samtang siya nagbitay sa krus. Unang pulong, Amahan, pasayloan sila kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Ang unang pulong, Amahan, pasayloan sila kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Kinutlog gikan sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 23, versikulo 24. Taliwala sa kasakit, pag-ampo sa kapasayloan, maoy gitubag sa Ginoo. Ang cross na himong dapit diin, gipaminaw sa Dios ang atong kahuyang o gitubag kini pinaagi sa iyang dakong gugma aron kitang tanan maluwas. Sa pagpalawom sa atong pagpamalandong sa katapusang 7 ka pulong sa atong Ginoong Hesukristo, mamalandong kita sa temang usa ka simbahan nga mapalawmong naminaw ug makanunayng nag-ampo. Mamati kita sa pamalandong ni Reverendo Padre Samuel Mary Liddell gikan sa Congregation of St. John. Kini pagasundan o pagpaambit ni Sister Maria Corazon Talay, usa ka madre gikan sa Missionary Catechist of St. Therese of the Infant Jesus. Una, mga hinigugmang igsuon, diha sa krus, taliwala sa kasakit, kaulaw, ug pag-antos, si Jesus miingon, Amahan, pasayloa sila, kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Dili kini mga pulong sa kalagot, dili kini mga pulong sa pagpanimalos, mga pulong kini sa kaluoy. Hunang-huna kini nga talan-awon. Si Jesus, gilangsang sa krus, nag-antos siya. Nagtamay kaniya ang mga tao. Walay pagkabana ang mga sundalo. Nagtanaw ang bagang panon sa katawhan. Apan, inay mo kondenar kanila. Si Jesus, nag-ampo alang kanila. Amahan, pasayloa sila. Sa wala pa siya makigsulti sa mga tao,
Nagkinabi siya sa amahan. Ug dinhi mosulod ang atong tema, mapalaw mong naminaw ug makanunayong nagampo. Mga igsuon, wala lamang kini buhata ni Jesus. Mao kini ang iyang damgo nga atong magkabot isip usa ka simbahan. Usa ka simbahan nga mapalaw mong naminaw. Usa ka simbahan nga makanunayong nagampo. Dili usa ka simbahan nga dalit-daling mo react, masayunong mo hukom, usakit mamulong. Apan usa ka simbahan nga muhunong, mamati, musabot, umuisa sa tanang butang ngadto sa Dios. Kasagaran, bubutho ang mga panagbangi kung mapakyas kita ining duha ka butang. Panagbangi tali sa obispo ug sa mga kaparian, panagbangi tali sa mga kaparian ug mga parokyano, panagbangi sa mga parokyano tali sa usag-usa. Daghan niini wala magsugod sa dakong mga problema. Nagsugod kini sa mga ginagmay nga di pagsinaptanay. Wala kita mamati, wala kita magampo, may react kita dayon. Misulti kita sa wala pa kita makasabot, may hukom na kita sa wala pa kita naminaw. Ug sa hinahinay ang mga relasyon na samdan. Si Jesus nagpakita kanatong laing agianan. Wala sila masayod sa ilang gibuhat. Si Jesus, lawom nga naminaw, bisan sa mga kasing-kasing sa mga tao nga nagpasakit kaniya. Nagtanaw siya, labaw pa sa ilang mga binuhatan. Nagkasabot siya sa ilang kabuta, sa ilang mga kahuyangan, ug sa ilang samaran nga kinaiyahan. Kung makatuon kita sa lawom nga pagpaminaw, magsugod kita pagtanaw sa uban sa linain nga pamaagi. Mangutana na kita, unsa may giagian ni ining tawhana? Unsa man nga kasakit ang nagpahipi luyo ni ining mga pulong? Ug kon mas nakasabot na kita, maminusan ang atong paghukom. Ug kon minus na ang atong paghukom, mas maantigo na kita nga mopasaylo. Apan, ang lawom nga pagpaminaw, nagkinahanglan ubanan sa makanunayong pag-ampo. Kung walay pag-ampo, ang atong kasing-kasing mamahimong sabaan. Puno sa kalagot, puno sa kamapahitason, puno sa samarang pagbati. Apan, kung mag-ampo kita, ang Diyos mulukmay sa atong kasing-kasing. Ang pag-ampo magtudo kanato sa pailob. Ang pag-ampo maghatag kanato og katin-awan. Ang pag-ampo motabang kanato sa pagsanon dili sa pag-react. Mao kini hinungdan nganong nagsugod si Jesus sa pag-ampo. Amahan, pasaylo sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Dili sayon ang pasaylo. Usahay, lawom ang mga samad. Usahay, tiunay ang kasakit. Apan si Jesus, wala magpaabot nga pangayuan o pasaylo. Kisugdan kininiya sa pasaylo. Tungod kay ang iyang kasing-kasing nagasukad man sa amahan. Ug mao kini nga matang sa simbahan ang giawhag kanato. Usa ka simbahan nga maminaw sa dili pa mosulti. Usa ka simbahan nga mag-ampo sa dili pa mohimo og desisyon. Usa ka simbahan nga mopasaylo bisan sa mga higayon nga lisod kinibuhaton. Busa karong adlaw atong pangutan-on ang atong mga kaugalingon.
Maantigo ba ako sa lawom nga pagpaminaw? O dali ako sa pag-react? Makanunayon ba ako sa pag-ampo o sa mga higayon lang nga ako anaa sa kalisod? Kinsa man ang mas nagkinahanglan sa akong pagsabot? Kinsa man ang nagkinahanglan sa akong pasaylo? Mga igsoon, niining banha o nakabahin-bahin nga kalibutan, mamahimo unta kitang usa ka simbahan alawom na mati. Niining samaran o walay kapahuwayan nga kalibutan, mamahimo unta kitang usa ka simbahan nagampo sa kanunay. Ug sama ni Jesus, bisan sa mga panahon sa kasakit, ang atong unang mga pulong mauunta ang pag-ampo. Amen. Bulahang adlaw, mga igsuon ko diha ni Kristo. Ang panalangin ang pinakabuod sa buhay ng isang reliyosa. Maging sentro ng buhay sa pagmamadre ang Santisimo Sacramento sa altar. Mao kini ang bililhong tugon nga nahisulat sa huling habilin ni Venerable Alfredo Maria Oviar, ang founder sa Missionary Catechists of St. Therese of the Infant Jesus or MCST. Gawas nga nahisulat kini, girecord gayud sa mga unang madre sa kongregasyon ang tingog ni Bishop Oviar na nagsaysay ni ining iyang katapusang tugon alang sa kongregasyon. Isip MCST sister, I try my very best nga puy-an kining tugon sa among founder, kutob sa akong makaya, nga mahimong sentro sa akong kinabuhi, si Jesus diha sa Santisimo Sacramento. Ang pagpaminaw ug pag-ampo atubangan sa Dios maoy akong kusog sa akong misyon. Ang Ginoo maoy giya ug tuberan sa tanang grasya nga akong gikinahanglan sa pagtuman sa akong tahas sa apostolado. Siya ang akong dalangpanan sa tanang panahon. Sa panahon sa kalipay, sa panahon sa kagulanan, taliwala sa mga pagsulay, sa mga suliran, ug sa mga hagit sa akong kinabuhi, isip usa ka misyonera, katekista. Siya ang naghatag nakog inspirasyon sa pakigatubang sa mga tao nga akong mahimamat sa matag adlaw. Dili sayon ang pagpaminaw sa mga tao nga nagkalain-lain ang hangyo. Adunay moduol nako kay mangayo og schedule og appointment or endorsement gikan sa arsobispo na ay mangayo og pag-ampo, adunay mangayo og tambag, aduna po'y mopadayag sa ilang mga yanguko sa kinabuhi. Kinahanglan sa pagpaminaw ang pailob, full attention, ug pagsabot sa nagkadaiyang personalidad sa mga tao. Tuguti ko sa pagsaysay sa usa ka kasinatian. Usa ka adlaw ni ana, inighuman sa misa, adunay miduol nako dito sa parokya. Kining tawhana, pirmi nako makitaan sulod sa simbahan, apan wala mi magkaila. Nangayo siya nakog pag-ampo, o nagsugod na siyag sugilon sa kahimtang sa iyang pamilya, nga naglisod na emotionally, physically, financially, ug spiritually. Ang usa niya ka anak na igo ni adtong kusog kaayo nga linog sa Cebu, October 2013. Na ospital ug gisulod sa ICU sa sulod kanapu katuig. Hapit na mahurot ang tanan nilang resources. Apan subo kaayo nga namatay gihapon ang bata. Kining tawhana, sige lang siya ngisi kung imo makitaan.
Apan sa pagkatinuod, ano na di ay siya'y bugat nga problema. Wala man ko'y ikahatag nga material nga butang. Apan pinaagi sa akong kinasing-kasing nga pagpaminaw ug mga saad sa pag-ampo, kaluoy sa Dios, mibiya siya nga nagaan ang iyang kasing-kasing, kay nakapahungaw siya sa bugat nga iyang gidaladala sa iyang dughan. Ingon ni Ana ang usa sa akong unwritten role, isip usa ka misyonera, ang pagpaminaw sa katawhan sa Dios. Human na kog paminaw sa mga prayer requests, sa mga friends, ug sa bisan kinsang moduol nako, human maminaw sa mga balita sa atong palibot, sa nasod ug sa tibuok kalibutan, kining tanan akong dad-on ug itugyan sa itiilan ni Jesus diha sa pag-ampo, kay mituo ako nga andam siya kanunay nga maminaw sa akong pangaliyo po. Isip member sa Archdiocesan Synodal Team, usa-usab sa akong tahas ang pagpahigayon sa conversation in the Spirit, wherein we are called to listen to one another through the guidance of the Holy Spirit in our discernment. Niadtong October 2025, mitambong ko sa Jubilee of Synodal Teams and Participatory Bodies dito sa Roma, ug nakaapil ko sa conversation in the Spirit with the other participants of the Jubilee celebration. It was a great joy and a very inspiring experience for me to listen attentively and pray earnestly with delegates from all over the world with whom we share our synodal journey. Usa sa akong favorite nga hulagway ni Jesus diha sa Biblia, mao ang image niya nga nag-inusara sa kamingawan, nagluhod ug nagampo sa iyang amahan. Hulagway sa suod kaayo, very intimate nga pakighinabi sa anak diha sa iyang amahan. Jesus always listened to his Father. He prayed constantly to his Father. Hinaut unta mga igsuon nga kita usab, maminaw sa tinuoray ug magampo sa kanunay, kay maoy makahatag sa atong kasing-kasing ug tinuod nga kalipay. Mga igsuon ko diha ni Kristo, let us listen deeply, pray regularly, and love intimately like Jesus. Amen. Busa magampo kita. Amahan sa kaluoy, ang imong anak nagtudlo kanamo sa pagpasaylo, pagpaminaw ug pagampo. Pasaylua kami sa mga higayon nga napakyas kami sa pagpaminaw. Ayuha ang among mga kasing-kasing ug himua kaming mga malumo ug masinabtanon. Tudloi kami sa halawom nga pagpaminaw ug sa pagampo kanunay diha sa pagduol kanimo unas sa tanan. Sa among pagpanaw paingon sa among sentenaryo sa tuig 2034, bag-uha ang imong simbahan sa Sugbo. Himua ang simbahan nga among gitinguha, ang simbahan nga naminaw, ang simbahan nga nagampo, ang simbahan nga nagpasaylo ug nagtukod og kahiusahan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen.
unsay ilang gibuhat. Kunta nakahibalo kapalamang niining adlaw. Unsay mga butang alang sa kalinaw, ahapan sa pagkakaroon nahatago kini gikan kanimo. Ikaduhang pulong, sultihan ko ikaw, karong adlawa, adto ka sa paraiso, uban ka nako. Ang ikaduhang pulong, sultihan ko ikaw, karong adlawa, adto ka sa paraiso, uban ka nako. Hinutlo gikan sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 23, versikulo 43. Taliwala sa kangitngit didto sa Kalbaryo, midanag ang usa ka masaligon nga saad. Ang pulong ni Jesus, sultihan ko ikaw, karong adlawa, adto ka sa paraiso, uban ka nako. Gihalad ni Jesus ang kaluwasan isip gasa alang kanatong mga makasasala nga moduol sa iyang trono sa kaluoy ug grasya, uban sa tim-os kapag hinulsol ug pagtuo. Isip usa ka simbahan nga nagpanaw ngadto sa iyang ikasentenaryo, atong pamalandungan ang makahuhupay nga saad sa atong Ginoong Hesukristo. Uban ang temang usa ka simbahan nga malipayon nga nagsangyaw.
Pamalandungan nato ang maong pulong ni Jesus, kauban si Reverendo Padre Junly Cortez, miyembro sa Team of Pastors dinhi sa Cebu Metropolitan Cathedral. Sundan kini sa usa ka pagpaambit ni Brother Jason Vergara, usa ka kanhing banker. Karon, usa siya ka Alpha Youth Facilitator ug kasamtangan nga nag-alagad sa Feast Light Missionary. Mga igsuon, samtang si Jesus nagbitay sa krus, nagantos ug naghingutas. Madungog nato siya nga nag-ingon, "Sutihan ko ikaw, karong adlawa, uban ka kanako sa paraiso." Kining mga pulong gisulti niya, dili ngadto sa usa ka taong balaan, dili ngadto sa usa ka tinun-an, apan ngadto sa usa ka kawatan. Usa ka tawo nga miangkon nga siya sad-an. Usa ka tawo nga nag-ingon, angay kanato ang silot nga gipahamtang kanato, kay tukma man kini sa atong nabuhat. Usa ka tawo nga sa katapusang gutlo sa iyang kinabuhi, nagpakiluoy kang Hesus. Hesus, hinumdumi in town ako kung maghari ka na. Og si Hesus, dali nga mitubag, sultihan ko ikaw, karong adlawa, uban ka kanako sa paraiso. Mga igsuon, mao kini ang kinauyukan sa pagsangyaw. Ang paghatag ug paglaom. Ang pag-abli sa ganghaan sa langit. Ang pagpahinumdom sa katawhan nga dili pa ulahi ang tanan. Bisan sa katapusang gutlo, mamahimong madawat ang grasya. Bisan diha sa kahuyangan, haduol ang kaluwasan. Apan matikdi kining maanindot nga butang. Si Jesus, anaa sa labihang kasakit. Siya nagantos. Siya himat-iyon. Apan nagluwas gihapon siya sa uban. Nagtabang gihapon, nagsangyaw gihapon. Mao kini ang gipasabot sa usa ka simbahan nga malipayong nagsangyaw. Dili lamang sa mga panahon sa kahamugaway. Dili lamang kung sayon ang kinabuhi. Apan sa panahon usab sa kalisod, ubisan sa kasakitan. Padayon kita nga mudala ni Kristo ngadto sa uban. Usahay maguna-huna kita nga malisod ang pagsangyaw. Nagtuo kita nga nanginahanglan kini og daghang mga pulong, daghang mga plano ug pamaagi. Apan tan-awa ang maayong tulisan. Ang naghinulsol nga kriminal, usa kayanong pag-ampo. Jesus, hinumdumi in town ako. Ug usa kayanong nga tubag gikan ni Jesus. Karong adlawa, uban ka kanako sa paraiso. Ang pagsangyaw magsugod sa usa kayano nga pakighimamat kang Jesus. Apan ania ang hagit. Nagpadayon ba kita pagdalag paglaom? O nagpakaylap ba hinuon kita kahadlok? Mga butang nga dili maayo o makasagmuyo. Ang simbahan nga malipayong nagsangyaw,
Usa ka simbahan nga nagdala og maayong balita. Dili mga walay pulos nga balita. Maayong balita ngadto sa mga kabus. Maayong balita ngadto sa mga makasasala. Maayong balita ngadto sa mga nahisalaag. Mga igsuon, daghang mga tao karon ang nakasinatig sama sa tulisan. Mubati sila nga sila dili takos. Mubati nga sila layo sa Dios. Mubati sila nga ulahin na ang tanan. Ug usahay kita nga simbahan mupasamot sa ilang pagbati nga dili sila takos. Dali kaayo kitang muhukom. Dali kaayong mo sa likway. Malimot ta nga kita usab mga makasasala nga nang inahanglan og kaluoy. Apan si Jesus nagpakita kanatog laing agianan. Wala niya hukmi ang tulisan. Gipaminaw niya, gihangup niya, gihatagag paglaom. Karong adlaw, uban ka kanako sa paraiso. Diha dayon, personal, malipayon. Mao kini ang simbahan nga atong gitinguha. Usa ka simbahan nga nagdawat sa mga makasasala. Usa ka simbahan nga muhatag og second chance. Usa ka simbahan nga malipayong nagsangyaw nga adunay paglaom. Dili usa ka simbahan nga sirado. Apan usa ka simbahan nga nag-apli sa kasing-kasing. Sa atong pagpanaw, paingon sa atong sentenaryo sa tuig 2034, mao kini ang matang sa simbahan nga buot natong makabot. Usa ka simbahan nga malipayong nagsangyaw. Usa ka simbahan diin ang mga katawhan makaingon na wala ako apan ako gidawat. Wala magkadimao ang akong kinabuhi apan nakakita akong paglaom. Halayo ako sa Dios apan adunay tao nga nagbira kanako balik kaniya. Busa karong adlaw mangutana ta sa atong kaugalingon. Ang akong mga pulong nagdala ba sa katawhan paduol sa Dios o nagpalayo ba hinuon kanila? Nagpaambit ba ako og paglaom o nagpakaylap ba hinuon og kadismaya? Taytayan ba ako o babag ba hinuon? Mga igsuon, ang cross dili lamang luna sa kalisdanan. Luna kini sa kaluwasan. Ug bisan diha sa iyang katapusang gininhawa, si Jesus padayon sa pagpangluwas. Magbuhat usab kita sama sa ingon. Mamahimo unta kita nga usa ka simbahan nga malipayong nagsangyaw, nagdala og paglaom, nagtaniyag sa kaluoy, ug nagdala sa uban ngadto sa gisaad nga paraiso. Ang kalinaw manaaga ninyo. Ako si Brother Jason Vergara, usa ka lay missionary. 2010, nasulod ako sa usa ka bangko isip usa ka accounting assistant. Itago nato ang pangalan sa bangko nga We Find Ways. 2016, niundang ako sa akong trabaho isip bangkero. Ang akong girason kay mo serbisyo ko sa Ginoo isip full-time
lay missionary sa usa ka charismatic community nga gitawag og The Feast. Mao pod ning akong gibutang nga rason sa akong resignation letter. Wala mapugni sa akong manager nga magkatawa sa akong rason kay para niya na ay diferensya. Samtang gaserbisyo ako sa usa ka community, gaserbisyo usab ako sa CPDRC, kuyog ni Father Shano, isip Kappa, or Prison Apostolate Volunteer. Lakip na ani ang mga pinirisong bata sa Cebu City Operation Second Chance. Pinakabata nga piniriso nga akong nahimamat kay 13 anyos. Nakadunggab siya tungod kay gibuli. Kadaghanan sa mga bata nga piniriso, kay para nila wala na sila'y paglaom nga makabaton og nindot nga kinabuhi. Usa ni sa nakita nako nganong kasagaran nga makagawas nga mga batanon sa prisuhan, mubalik rapod. Nahimo kining rason nga nakadesisyon ko nga mo focus sa pagpangalagad sa batanon kay nakabati ako og dakong kaluoy. Year 2020, COVID, lockdown. Kitang tanan, nahipos ug ako usab nahunong ang mga buluhaton para sa ebanghelyo. Namalandong ko kung unsaon ako nga mahimong productive despite sa sitwasyon. Then something happened na ay divine lamdag through the power of technology. I started an online prayer group of Divine Mercy. Gitawag siya og Divine Mercy Chaplet Warriors. Og online evangelization using alpha sessions. I gather my friends. We meet at least once a week. Alpha is a series of topics nga designed to create conversation. Mudaga ni siya 11 ka semana. Within 2 months, 4 ka mga grupo ang natabangan. Naay grupo puro sa lalaki, grupo sa babae, grupo sa minyo, o grupo sa mga batanon. GCQ, hinay-hinay kong nigawas. Akong gipang-invite ang mga batanon nga walay lingaw sa among dapit. Maminaw sa pulong sa Ginoo, mangaon, ug maminaw sa ilang mga tagsatag sa kahinaing sa ilang kinabuhi. Sa akong nakita, ni Workman, ang akong gibuhat, akong giadto ang mga laing barangay, pero naay challenge. Since bawal man maglaroy-laroy, unya daghan pag yung checkpoints, wala ako moagi sa kalsada. Diri ko niagi sa kamaisan ug kahumayan. Naapay kausa nga nakatiming ko og checkpoint. Gipangutana ko kung asa ko paingon. Ang akong gitubag, maghatod og ayuda nga bugas. Wala ko kamatikod nga ang akong pagtuyok-tuyok dala ang maayong balita sa atong Ginoo. Daghang mga batanon ang nakabig. Gikan sa 7 ka batanon, milambo kini. Ang pagsangyaw sa mga batanon, nakakos po og misunderstanding sa among parokya. Kay kanilaging nanaghan ang mga batanon nga na-reach out, unya lockdown pagyud, questionably kaayo. Naalaan pagyud ko og kulto. Naabot sa punto, hapit madelikado ang akong kinabuhi. Usa ka higayon nga samtang niadto ka sa usa ka chapel, nagatang ang mga ginikanan sa mga batanon, nagdala og bunal, nagdala og baseball bat, nagdalag 2x2 og hinagiban. From June 2020 to December 2021, a total of 2,000 ka mga batanon ang atong na-reach out og na-evangelize. Apil na ni ang pinakabukid nga dapit didto sa Barili. And today, nidaga na og 6 years ang pagpang-reach out nato sa mga batanon og nidaga na usab kini og 5,000 ka mga batanon.
Sa ako sang pagtuyok-tuyok, daghan kong mga nakatunan. Una, ang Ginoo, mulihok pod kung kita mulihok. Ikaduha, ang buhat nga langit nun, makasugat gyud ta og daghang mga pagsuway. Niabot sa punto nga kaundangon nako. Daghang oposisyon, pero nakapamalandong ko nga mas daghang mga batanon ang nabulahan. Kung pangutanon ko ninyo, kung unsa ang reward ng akong nadawat gikan sa Ginoo, ang akong matubag, malipayon nga disposisyon og malinawon sa pagdala sa Ebanghelyo. Every time I do it, there is so much happiness in my heart, joy that cannot be explained, and laughter that is beyond human understanding. Ug mao man gyud ni dapat ang klase sa Ebanghelyo na ay kalipay, dili lang gyud kaguol. Karon, gipadayon gihapon namo ang among ginabuhat. Kung asa ang parokya nga nanginahanglan sa among serbisyo, ilabi na sa pagpatapok sa mga batanon, muadto kami. Nganong batanon mangyud? Nganong youth? We have 2 billion Gen Z right now. Kung dili nato sila agakon paingon ni Kristo, ang kalibutan ang mudala nila ngadto sa kangitngit. Ang atong pangpagilabot sa katilingban kay usa ka timaan nga kita Kristohanon. Usa ka timaan nga kita binunyagan. Walay bili ang pagpakamatay ni Kristo kung kita matulog lamang. Hinaot paunta. Busa magampo kita. Ginoong Jesus diha sa krus, imong gihatagan og paglaom ang nagbasol nga kawatan. Ug imong giablihan kaniya ang ganghaan sa paraiso. Nagpasalamat kami sa imong pagpahinumdum kanamo nga dili pagayod o lahi ang tanan kun mobalik kami kanimo. Pasaylua kami sa mga higayon nga napakyas kami sa pagpaambit sa maayong balita. Sa higayon nga nakapaluya kami sa uban, inay nga naghatag og paglaom. Sa among pagsirado, inay ang pag-abli sa among kasing-kasing. Tudloi kami nga mamahimong simbahan nga malipayong nagsangyaw, nagpadayon, naminaw, nagdasig ug nagdala sa uban balik kanimo. Sa among pagpanaw paingon sa among sentenaryo 2034, bag-uha ang among misyon. Himua ang simbahan nga among gitinguha. Ang simbahan nga nagdala og paglaom, kaluoy ug kalipay sa tanan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Wala ka pa mahadlo, ikaw usapan niya sa mong sino. Kita angay lamang kay tugma sa binuhatan. Apan kining tahanan, watay tautan nga nahimo.
Ang ikatulong pulong, babae, ania ang imong anak. Anak, ania ang imong inahan. Kinutlogikan sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 19, versikulo 26, hangtod sa 27. Sa tilan sa krus, gitugyan ni Jesus ang iyang inahan, ngadto sa disipulo, nga iyang gihigugma. Si Juan, pinaagin ini, gitukod niya ang usa ka bag-ong pamilya. Si Maria, nahimong inahan sa tanang mga binuhat. Gipakita ni Jesus ang katimo sa iyang paghigugma alang kanatong tanan. Sa atong panaw padulong sa ika-centenaryo sa atong Archdiocese, gitawag kita sa pag-atiman, dili lamang sa usag-usa, kundili sa tibuok kabuhatan. Atong andamon ang atong mga kaugalingon sa pagpamalandong dining ikatulong pulong ni Jesus didto sa krus. Ubos sa tema, usa ka simbahan nga nagatiman sa kabuhatan. Maminaw kita sa pamalandong ni Reverendo Padre Joselito Gutierrez, team moderator sa Archdiocesan Shrine of Our Lady of Fatima sa Basak, Mandaue City. Sundan kini sa pagpaambit nila ni Brother Antonio and Sister Irene Bande, mga miyembro sa Parish Intervention Family Collaborator, PIFC, o sa Commission on Family and Life, CFL, sa Archdiocese of Cebu. Mga minahal kong naigsuon, pipila sa mga matinud-anong sumusunod ni Jesus, nagbarog didto sa tiilan sa krus.
Si Maria ang iyang inahan ug ang pinilanggang tinunan. Nagantos si Jesus. Siya naluya na ug nawad ang nagkusog. Apan bisan pa niini, siya nagkanayon, babae, ania ang imong anak. Ania ang imong inahan. Bisan siyang katapusang gininhawa, si Jesus wala ang maghuna-huna sa iyang kaugalingon lamang, kundili naghuna-huna usab siya sa uban. Iyang gisalig ang iyang inahan ngadto sa tinunan, ug ang tinunan ngadto sa iyang inahan. Nagmugna siya og bag-ong relasyon, bag-ong pamilya, usa kakatilingban nga nag-atiman. Mga igsuon, dili lamang kini kabahin ni Maria ug ni Juan, kini kabahin usab kanato. Nagtudlo kanato si Jesus nga dili kita magpuyo nga mag-inusara. Angay kita nga mag-atiman sa usag-usa. Angay kita nga mamahimong usa ka pamilya. O kini nagdala kanato sa atong tema, usa ka simbahan nga hunaon nga nag-atiman sa kalikupan. Kung madungog nato ang pulong nga kalikupan, ang mosantog dayon sa atong alimpatakan, maora gayud ang mga kakahuyan, kadagatan ug mga kahayupan. Apan ang kalikupan mas lapad pa ni ana og kahulugan. Ang kalikupan naglangkob usab og katawhan. Ang kalikupan naglakip og mga relasyon tali sa uban. Naglangkob usab kini sa kinatibuk-an sa kalibutan. Ug diha sa krus, sa usa ka klaro og tataw nga pamaagi, sa kalikupan nag-atiman usab si Jesus. Iyang gipaniguro nga ang iyang inahan dili mag-inusara, ug ang iyang tinunan adunay inahan nga mag-atiman kaniya. Nagtukod siya og katilingban, subay sa gugma ug responsibilidad. Ang manggihuna-hunaon nga pag-atiman sa kalikupan, nagpasabot nga nahilambigit ang tanang binuhat sa Dios. Walay usa kanato nga walay hinungdan. Walay usa nga nahikalimtan ug walay usa nga mabiyaan. Apan sa tinud-anay lang, dili baya kini mao ang atong kasinatian. Tigulang ang ginikanan, mibati nga sila gipasagdan ug wala giatiman. Pamilyang nangabungkag, katilingbang nagkatag-katag. May mga samad usab mismo sa kinaiyahan. Kadaot sa kalikupan, natural resources giabusuhan ug ang labang nag-antos ang atong kaigsuunang kabos. Ngano? Kay ang pagpangga ug pag-atiman ato nang nakalimtan. Permit ang busy, kaugalingon ray importante, ug sa uban walay paki. Si Jesus adunay laing pamaagi. Diha sa krus iya kining gisulti. Ang pag-atiman dili mag-agad sa gusto o gana lamang. Kini usa ka misyon nga angay ato gayong buhaton. Bisan sa kalisod kita sa gihapon mo atiman, lisod tinuod kini, apan dili imposible. Ania ang imong inahan. Ania ang imong anak. Kini dili mga pulong lamang, usa kini kapag dapit ug paghagit nga dili kita manginlain sa uban, isipon nato sa usa kabanay kita kauban. Simbahan nga nag-ingon niini ang atong gipangandoy. Usa ka simbahan nga sa usag-usa nag-atiman. Simbahan nga nagtan-aw sa mga tigulang ug nagkanayon, wala ka nag-inusara. Simbahan nga nagtan-aw sa mga kabus ug moingon,
bililhon ka. Usa ka simbahan nga mutan-aw sa kinayahan ug miingon, gasa kini sa Dios, ato kining panalipdan ug ampingan. Ang mahuna-hunaong pag-atiman sa kalibutan, magpahinumdum kanato. Kita adunay kaakuhan sa pag-atiman sa usag-usa. Pag-atiman sa kalikupan, ato usab kining katungdanan. Ug maayong kaugmaon, atong paninguhaon. Mahimo ba sa atong kaugalingon mangutana kita? Nagtagad ba ako sa panginahanglan sa uban? Nag-atiman ba ako sa akong pamilya? Gipanalipdan ko ba ang gisaloy sa Dios kanako? Samtang nagpanaw kita padulong sa atong centenaryo sa pagka-archdiocese sa tuig 2034, kini ang simbahan nga atong gipangandoy. Usa ka simbahan nga papinanggaon, simbahan nga mahigugmaon ug manggihatagon. Simbahan nga adunay kaakuhan nga manalipod sa kalikupan. Minahal ko mga igsuon, diha sa tiilan sa krus, usa ka bag-ong banay na himugso. Sa susamang mga pulong kanato si Jesus nagpahinumdum, ania ang imong inahan, ania ang imong anak. Maabli unta ang atong mga mata ug mga kasing-kasing. Magkat-un unta kita sa pag-amuma, uban ang mahuna-hunaon ug matinod-anon nga pag-atiman ug pagpangga. Amen. Ang hilak sa inahang yuta, mausab ang hilak sa mga kabus. Baguhay pa lang, nasinati nato ang sunod-sunod nga mga katalagman. Makusog nga linog, bagyo, flash floods, o landslide. Daghan ang nangamatay, daghan ang nawadan, og panimalay og kabtangan. Sa among paghatod og relief goods, among nadungog ang pagtuaw sa usa ka inahan. Nganong nahitabo man kini? Lisod tubagon, apan usa ka butang ang klaro. Kung magpadayon ta sa pagputol og mga kahoy sa atong mga kabukiran, paglabay og mga basura o mga plastic bisan asa, ang gitawag natog throwaway culture, ug pagtukod og mga subdivision nga walay pagpanalipod sa kinaiyahan. May puruhan nga mubalik pa ang grabing katalagman. Kini nga pagtuaw dili lang tingog sa usa ka inahan, labaw sa tanan, hilak o agulo kini sa atong inahang yuta, our Mother Earth, o kinsa man ang pinaka-apektado, kitang tanan, madato man o pobre. Gipahinumduman kita sa Ginoo sa sugilanon sa paglalang. Ikaw, tao, akong sinaligan sa pag-atiman sa yuta ug sa tanan kong buhing kabuhatan. Apan unsa man ang atong gibuhat? Tuig 2018, nahimamat namo si Padre Retzi Gomez sa MAC Congregation nga gitawag og basurero. Iyang unang pangutana, asa man gilabay ang inyong basura? Ang akong tubag, sa bakanting luti sa among silingan
ug among dauban. Didto natukan ko. Kay ako kunuhay limpyada. Apan ang luna sa silingan, akong giamong-amungan. Kay sa basura, ako mang labayan. Tungod kaniya, nasibot mi niining advokasiyang care for our common home. Maudi ay kini ang tubag. Amo kining gisinati pinaagi sa pagkuyog sa pari, Luzon, Visayas ug Mindanao nga maghatag og pagtuon. Bit-bit ang mga balde o bukashi ben, mga sinako nga tahop, tipasi ug inadad nga ubod sa saging ug tangkong. Ang pag-amuma sa kinaiyahan, dili di ay kinahanglan og dagkong kwarta ug makinarya. Kini mahimura sa simpleng pamilya. Pag-compost, pinaagi sa bokashi organic fermentation, aron ang kitchen food waste, mahimong organic fertilizer soil o foliar spray. Paghimo og eco-bricks o eco-blocks, gikan sa plastic nga mahimong landscape sa garden, gamit sa paghimo og balay, ilis sa hollow blocks. Daghan pa ang among nakatunan og nasinati nga mga natural and organic fermentation of foods and juices and mushroom cultivation nga among gipanangkamutang ipadayon. Gani, mapasalamaton mi sa Seminaryo Mayor de San Carlos, diha ni Father Mar Baleli ug mga kaubanang pari, ug ni Father Jeff Oy, Chairman sa SMSC Paris Intervention Family Collaborators sa pagdawat ning advokasya isip usa sa mga modules sa Special Outreach Program sa SMSC PIFC Partners. Wala kini gipili. Bata, batanon o tigulang, makahimura. Dihay masakiton nga namati sa among pagpaambit. Nakugang mi nga sa among pagbalik duaw, malipayo na siyang nagpakita sa iyang eco-blocks nga gilandscape sa garden. Therapy usab di ay kini. Sa panahon sa pandemya, wa mi laaya. Nalingaw mi sa advokasya ug may kita ming ginagmay sa online selling ning among gikugihan. Sa kumbinto sa mga madre ning atong archdiocese, kusog kayo ang ulan ni adto. Nagkapuliki mighakot sa mga gamit. Giduol mi og madre og niingon, sa inyong advokasya, you are like Christ hanging on the cross. Naghago og nagsikripisyo kamo. Tuod gikapuyan, apan dili undangan. Nganuman, nakatuhop na ang good microbe sa among kahiladman ug nakadugang kini sa among kadasig sa pag-ugmad sa pamilya ug pag-amuma sa panglawas ug kinaiyahan. Sama sa among gugma ni tatay nga timos ug tiunay, kami mulahutay, lahos hangtod matay. Kutloon ko ang usa sa mga pulong ni Maymay sa Magbalantay. Ang kalibutan atong hiniusang puy-anan. Ato kining ampingan kay wa tay laing kabalhinan. Baguhay pa lang, atong gisinati ang Earth Hour in silence and soft light, honoring God's creation with justice, peace, and integrity. Aghaton ko kamo, puy-an nato kini sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat. Kay kung dili kami, og kamo, kinsa man. O kung dili karon, kinsa man. Uban ning kinatibuk ang tema, synodality.
maghiusa og magpakabana kita alang ning panaw misyon pagluwas ning nagtingatang kinaiyahan. Maminaw ug mamati unta kita in an ear with a heart. Iyawat matuman dinhi kanato ang saad ni Kristo. Maguna ako kaninyo ug andaman ko kamugdapit sa gingharian sa akong amahan. If today you can hear His voice, harden not your heart. Jesus, diha sa imong pagtuaw, babay, ani ang imong anak. Anak, ani ang imong inahan. Ug diha sa imong pagkabanhaw, kami mga Liya, pinaagi sa pagpangama ni Mama Maria, luwasa ug ayuha nga mong bugtong puy-anan, ug ayuha usab kami isip simbahan nga imong katawhan. Amen. Busa magampo kita. Mahigugmaong Amahan, sa tiilan sa krus, gitugyan sa imong anak si Maria, ngadto sa tinun-an, ug ang tinun-an ngadto sa iyang inahan. Gitudluan kami sa pag-atiman gayud sa usag-usa, diha sa pamilya. Pasaylua kami sa wala namo pagpakabana, ug sa mga higayon nga napakyas kami sa pag-atiman sa uban, ug sa pagpasagan sa daghang mga gasa sa kinaiyahan dinhi sa kalibutan. Ablihi ang among mga mata nga makakita sa panginahanglan sa uban. Bukha ang among mga kasing-kasing diha sa halawom nga paghigugma. Tudloi kami sa pag-atiman sa usag-usa, labi na sa mga kabus, ug ang mga huyang, ug kining kalibutan nga among gipuy-an. Sa among pagpanaw, paingon sa among sentenaryo 2034, himua ang simbahan nga among gitinguha, ang simbahan nga nag-atiman, na nalipod ug nag-amuma sa kinabuhi. Uban ni Maria, among inahan, amo kining gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen.
Ikaupat nga pulong, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Ang ikaupat nga pulong, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Kinigikan sa teksto sa duha ka ebanghelyo. Mabasa kini nato sa ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 27, bersikulo 46, ug sa ebanghelyo ni San Marcos, kapitulo 15, bersikulo 34. Nasinati sa ato ang Ginoong Hesukristo ang tumang kangitngit ug ang pagbati nga siya nag-inusara sa iyang pag-antos. Kini ang singgit sa usa ka kasing-kasing nga daw gitalikdan. Apan luyo niini, mao ang usa ka pag-ampo sa pagsalig ngadto sa Amahan taliwala sa labing pait nga pagsulay sa kinabuhi. Sa pagpalaom sa atong pagpamalandong sa mga katapusang pulong sa atong Ginoo, atong andamon ang atong mga kaugalingon sa tema niining ikaupat nga pulong. Usa ka simbahan nga mapalawmong nagkat-on ug mapaubsanong naglakaw. Pagabatbato ni Reverendo Padre Peter Monteron ang pagpamalandong sa ikaupat nga pulong. Siya kasamtangang kura paroko sa Virgen de los Remedios Parish sa Labangon, Cebu City. Sundan kini sa pagpaambit ni Mr. Eduardo M. Bellis Jr., usa ka Archdiocesan Youth Leader ug miyembro sa Boy Scouts of the Philippines. Mga minahal kong mga igsoon, mamalandong kita karon sa usa sa labing misteryoso ug makapauyog nga mga pulong ni Jesus sa krus. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Kini nga mga pulong, makapauyog ug makahakit ka nato. Sa unsang paagi nga ang anak sa Dios makasinati sa pagkabiniyaan. Nganuman nga si Jesus nga nahiusa sa Amahan, musulti niini. Kini mismo ang nakapahimo sa pulong nga gamhanan ug puno sa talinghaga. Kay niining maong misteryo, si Jesus misulod sa hingpit nga kasinatian sa tao, bisan ang pagbati nga daw nahalayo ang Diyos. Adunay mga higayon sa kinabuhi nga klaro ug lig-on ang pagtuo. Apan aduna usay mga higayon nga ang pagtuo murag uga, makalibog, sakit. Kung murag walay tubag ang mga pag-ampo, kung daw dugay o taas ang pag-antos, kung mupalibot ang kahilom. Sa mga panahon nga sama niini, tingali dili nato masulti sa kusog, apan sa sulod sa atong kasing-kasing, makapangutana kita, Ginoo, asa di ay ka? Makapatandog kini nga pagpadayag sa misteryo sa pagkatao sa anak sa Dios nga nahisama kanato sa tanan apan hawa sa sala. Wala gitago na Jesus kini nga kasinatian, wala siya nagpakaaron ingnon nga maayo ra ang tanan. Iyang gidala ang iyang kalisod ngadto sa pag-ampo. Diyos ko. Atong hinumduman nga dili kini pagkawala sa pagtuo, kini mao ang pagtuo nga gipadayag sa sincero nga paagi. Mga igsoon, dini nato masabtan ang tema usa ka simbahan nga mapalawmong nagkat-on ug mapaubsanong naglakaw. Ang pagkat-on diha sa atong pagtuo sa halawom nga paagi, nagpasabot nga tugutan nato bisan ang atong kalisdanan ug mga pagsulay nga magtudlo kanato. Dili kita modagan palayo sa mga lisod nga mga pangutana. Dili nato itago ang atong mga pagduwa-duwa nga nasinati. Si Jesus mismo nag-ampo gamit ang mga pulong sa Salmo 22. Usa ka salmo nga nagsugod sa pag-antos apan mitapos sa pagsalig. Busa, bisan sa iyang singgit ug hilak, gitudloan kita ni Jesus. Adunay kahulugan bisan sa mga butang nga dili nato hingpit masabtan.
Ang pagkat-on sa halawom nga paagi, mao ang pagpaminaw. Dili lang sa sayon nga tubag, kundili sa mas lawom nga lihok sa kinabuhi. Ang pag-antos, makatudlo ka nato sa pagkamaluluyon. Ang kapakyasan, makatudlo ka nato sa pagkamapainobsanon. Ang kahilom, makatudlo ka nato sa pagsalig. Ug karon mamalandong kita sa ikaduhang bahin, ang paglakaw nga mapaubsanon. Ang hiyas sa pagpaubos nagpasabot nga dili nato hunahunaon nga nasabtan na nato ang tanan. Usahay gusto nato nga masabtan ang tanan. Nganong nahitabo kini, nganong nag-antos ang usa ka tawo, nganong gitugutan kini sa Dios. Apan sa pagkatinuod, adunay mga misteryo nga dili nato hingpit nga masabtan. Ug ang pagkamapaubsanon, mutugot ka nato sa pagingon, Ginoo, wala nako masabti ang tanan. Apan gisalig ko ang akong kinabuhi kanimo. Kadaghanan sa atong mga kalisod, isip, simbahan nagagikan sa kabaligtaran. Ang pagkawala sa pagsalig sa Diyos. Muhunong kita sa pagkat-on, muhunong kita sa pagpaminaw. Musalig kita og maayo sa atong kaugalingong kakayahan. Apan kung mawala ang pagkamapausadon, hinay-hinay nga magkupa ang relasyon. Musamot ang pagkawala sa pagsinabtanay, mupatigbabaw ang panagbangi. Kini mahitabo, dili tungod kay adunay dagkong problema, kundi tungod kay dili na kita abli sa pagkat-on, sa pagsabot, ug sa pagpaminaw sa usag-usa. Sa Jesus nga gilansang sa krus, nagpakita kanato sa saktong dalan. Misulod siya sa maong misteryo sa kasakit. Wala siya milikay ni ini. Iyang gihatag ang iyang kaugalingon sulod ni ining maong misteryo. Kini mao ang simbahan nga atong gipangandoy. Usa ka simbahan kadili mahadlok sa mga lisod nga mga pangutana sa kinabuhi. Usa ka simbahan nga maminaw dili lang sa tubag kundi sa mga singgit ug pagbakho sa katawuhan. Usa ka simbahan nga maglakaw nga mapaubsanon. Nahibalo nga kitang tanan mga peregrino ug mga magpapanaw lamang kanunay nga nagkat-on, kanunay nga nanginahanglan sa grasya. Samtang naglakaw kita padulong sa sentenaryo sa tuig 2034, kini mao ang simbahan nga buot natong mapadayag sa kalibutan. Usa ka simbahan nga nangita og pagsabot, dili kontrol. Usa ka simbahan nga naminaw sa dili pa mutubag ug mupasabot. Usa ka simbahan nga mukuyog sa katawhan, labi na sa kangitngit. Mga igsoon, kung mubati ka nga daw halayo ang Diyos, ayaw kahadlok. Bisan si Jesus nakasinati ni ini. Apan buhata ang iyang gibuhat. Dada ang tanan ngadto sa Diyos. Diyos ko. Hupti ang maong relasyon sa Ginoo. Ug diha sa maong espasyo, bisan sa kahilom, taliwala sa misteryo. Hinay-hinay ka nga makakaton. Makakaton ka sa paglakaw nga mapaubsanon uban sa Diyos. Amen. Mga igsuon ni Kristo, ako di ay si Eduardo Empeles Jr., usa ka samtangang youth leader nga nagalagad sa Commission on Youth sa atong Archdiocese. Aktibo usab sa Salesian Youth Movement, Don Bosco, Philippines South Province, o sa Boy Scouts of the Philippines, Cebu Council Catholic Committee. O nagserbisyo isip akolito sa Lourdes Shrine, Cebu, sa Punta Princesa. Isip usa ka batanon nga nag-alagad sa Ginoo, pinaagi sa mga batanon. Makapangutana usab ko sa akong kagalingon. Ginoo, nganong murag gibiyaan mo ako? Ako nakaingon niini, sa dihang gibuhat nako ang tanan, pero murag kulang gihapon. Sa dihang nag-ampo ko kada adlaw, pero wala may tubag. Sa dihang nagpakusog ko para sa uban,
pero ako di ay mismo gikapoy na kaayo. Mga igsuon, mangutana ko ninyo, nakasuway na ba mo nga gibiyaan? O kung oo, unsa man ang rason nga gibiyaan mo? Labi na karon sa mga batanon, makadungog ta sa social media. Gibiyaan ko, kay dili na siya kontento sa akong gibuhat. Gibiyaan ko, kay naa na siya ilain. Og sakit kaayo na mga igsuon, kay ang pagbati nga gibiyaan, dili lang sakit sa kasing-kasing, murag na ay bahin sa imong kaugalingon nga nabuak. Apan kining pulong ni Jesus, nagpahinumdum nato nga, bisan siya nakagiusab sa pagbati nga murag gibiyaan, dili lang kasakit sa lawas ang iyang gibati, kundi kasakit sa kalag. Sa tanan niyang giagian, pagbiya, pagpapasipala, kasakit, naagyod moment nga murag hilom ang amahan. Apan, importante kaayo nga atong masabtan nga si Jesus wala mitago sa iyang gibati. Wala siya nagpakaroingnon nga okay ra siya. Wala siya nag-ingon nga kaya ra nako ni. Hinunua, mitawag siya samahan bisan sa kasakit. Ug para nako, mao ni ang usa ka dakong leksyon nga pwede di ay mahimong tinuod sa Dios. Pwede kita moingon, Ginoo, nasakitan ko. Ginoo, gikapoy nako. Ginoo, wala ko kasabot. Makahinumdum ko sa tuig 2012 nga padulong mi magcamping sa among mga batanon sa parokya. Bag-o pa ko ni graduar sa akong college degree ug usa ka disgrasya ang nahitabo namo sa lugar sa Negros Occidental nga samtang sakay mi og bus. Atong higayuna nakapangutana gyud ko sa akong kagalingon ngadto sa Ginoo. Nganuman niya gitugutan nga mahitabo kini. Apan nakaamgo ko nga ang tanan nga nahitabo kabahin sa iyahang pagbuot. Og didto ko nakadesisyon nga magpadayon gihapon ko sa akong pagserbisyo sa mga batanon. Bisan pa sa mga kalisdanan mahitabo sa atoang kinabuhi. Og labaw sa tanan, nasabtan nako nga wala gayud mi gibiyaan sa Ginoo. Kaya ang tinuod nga relasyon sa Dios dili permi perfect, kundili magatubang gyud ta og mga kalisdanan. Mga igsuon, ang simbahan nakakaton pag-ayo dili lang magtuon sa pulong sa Dios, kundi makakaton usab sa kinabuhi. Ug kasagaran, asa man ta makaton og pagmaayo, dili sa kalipay, kundi sa kasakit. Kung tan-awon nato atong kagalingon, ang mga leksyon nga dili nato makalimtan, dili gikan sa sayon nga panahon, kundi gikan sa lisod nga panahon. Ako mismo, daghan kog nakatunan sa dihang nagpakyas ko sa pagserbisyo sa mga batanon, sa dihang nasayop ko sa pagiya sa mga batanon sa saktong dalan, sa dihang murag wala ko'y padungan, isip usa ka youth leader. Og didto nako nasabtan nga ang Dios dili lang kaayo naa sa kalipay, naapod siya sa kasakit. Usahay, dili nato makita dayon ang iyang presensya, pero dili pasabot nga wala siya. Mga igsuon, ang pagpaubos dili sayon. Kay usahay, gusto nato ipakita nga kaya ra nako, kusgan ko, okay ra ko. Pero kung tinuod lang, daghan kaayo ta og moments nga dili nato kaya. Ug mao ni ang gitudlo ni Jesus sa krus, nga ang pagpaubos dili kahuyang, kundi kusog. Kay ang pagpaubos mao ang pag-angkon nga, Ginoo, nanginahanglan ko kanimo. Ug para nako, mao ni ang simbahan nga tinuod, dili simbahan nga perpekto, kundi simbahan nga matinud-anon. Simbahan nga dili maghukom sa uban nga naglisod, kundi musabot. Simbahan nga moingon, nasakitan pud ko, pero nagpadayon ko. Nasayo pud ko, pero mituog gihapon ko. Mga igsuon, usahay, kundi makasinati ta og kasakit, ilabi na kung gibiyaan ta.
magduda ta sa presensya sa Dios. Pero kining pulong ni Jesus nagpahinumdum nato nga bisan si Jesus nakaisinati og kahimtang nga murag hilom ang Dios. Apan wala niya gibiyaan ang amahan ug maupod ang atong gikuptan sa atong kinabuhi nga ang pagserbisyo sa mga batan-on nga bisan dili nako masabtan ang tanan magpadayon gihapon ko sa pagtuo niya. Kung ikaw karon nakasuway og gibiyaan, ayaw pagtuo nga wala kay bili. Kung gibiyaan ka, dili pasabot nga wala kay pulos aning kalibutana. Kay sa mata sa Dios, dili ka biyaan. Mga igsuon, ang ikaapat nga pulong dili katapusan sa istorya. Kahibaluta nga human sa krus naa ang pagkabanhaw. Ug mao kana ang paglaom nga ato ang gugunitan karon. Nga ang kasakit dili katapusan. Nga ang kahilom dili pasabot nga wala ang Dios. Ug ang pagtuo magpadayon bisan sa kangit-ngit. Sa katapusan, ang simbahan nga gitawag kita nga mahimong simbahan nga nakakaton pag-ayo sa kinabuhi ug nagalakaw uban sa pagpaubos. Simbahan nga dili mahadlok sa kasakit ug dili magpakarong ingnon nga kusgan pirmi kundi musalig gihapon sa Dios sa tanang kahimtang. Amen. Magampo kita. Matinud-anon ug makanunayong amahan. Diha sa tubang kasakit, ang imong anak, mityabaw diha kanimo. Gitudluan kami sa pagdala usab sa among mga pangutana ug mga kasakit, diha sa among pagduol ug pagampo kanimo. Pasaylua kami, nga daw nasayod na kami sa tanan nga napakyas na kami sa pagpaminaw ug nakalimot na gayud sa pagpaubos. Tudloi kami sa paglakaw nga mapaubsanon diha sa pagsalig kanimo. Bisan pa kung daghan na kami wala nasabtan ug padayon nga magpanaw sa uban diha sa pailog ug kaluoy. Sa among pagpanaw paingon sa among sentenaryo 2034, himua ang simbahan nga among gitinguha. Ang simbahan nga naminaw, nagkat-on ug naglakaw uban kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ano
Ikalimang pulong, giuhaw ako. Ang ikalimang pulong, giuhaw ako. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 19, versikulo 28. Sa iyang pulong, giuhaw ako. Si Jesus nagpadayag dili lamang sa iyang pisikal nga pag-antos, kundili sa lawom nga kauhaw sa gugma ug kaluoy sa iyang katawhan. Ang kauhaw ni Jesus naghagit kanato nga mahimong presensya og gugma ngadto sa atong kaigsuonan nga anaa sa kalisod ug kangitngit. Atong andamon ang atong mga kaugalingon sa pagpamalandong niining ikalimang pulong ni Jesus. Ubos sa temang usa ka simbahan nga manggihatag og nag-alagad. Ang pamalandong sa ikalimang pulong ni Jesus pagabatbaton ni Reverendo Padre Rizalino Raipan Jr., Team Moderators Alliance of Two Hearts Parish sa Banawa, Cebu City. Pagasundan kini sa usa ka pagpaambit ni Brother Jose Ismael Icalina, usa ka aktibo nga miyembro sa Lectors Ministry sa National Shrine of St. Joseph sa Mandawi City. Siya usab usa ka instituted minister of the Word of God sa atong kanhiay nga Santo Papa Francisco dito sa St. Peter's Basilica sa Vatican niadtong tuig sa Jubileo 2025. Mga igsoon, diha sa krus, nadungog nato ang usa sa pinakamubo nga gipamulong ni Jesus. Giuhaw ako. Duha ka pulong lamang, simple, apan tulokibon. Sa usa ka bahin, si Jesus nagpadayag sa usa ka tinuod o lawas nung panginahanglan. Human sa pipila ka oras nga pag-antos, pag-ula sa dugo, o pagbitay sa krus, ang iyang tibuok lawas, hangtod sa kinahayladman na uga. Giuhaw ako, usa ka tawhanon nga singgit. Apan kini nga pulong dili lamang tawhanon. Ang mga santos ug ang tradisyon sa simbahan nagtug-an kanato nga si Jesus nagpadayag usab og mas lawom nga kauhaw. Ang kauhaw sa gugma, ang kauhaw alang sa mga kalag, ang kauhaw alang sa usag-usakan nato. Bisan diha sa krus, si Jesus nangindahay na kita muduol kaniya. Mga igsoon, dinhi kita magkonektar sa atong tema. Ang simbahan nga nag-alagad nga manggihatagon o madagayaon. Ang pagserbisyo nga madagayaon o manggihatagon magsugod niini nga makakaton kita sa pagpakabana sa kauhaw sa uban. Daghan kaayo ang kauhaw sa atong palibot karon. Anaa ang kauhaw sa kabus, alang sa pagkaon, pinoy-anan og dignidad. Anaa ang kauhaw sa nag-inusara, alang sa presensya og pagtagad. Anaa ang kauhaw sa batanon, alang sa kahulugan og direksyon. Anaa usab ang kauhaw sa mga pamilya, alang sa pagsinabtanay og panaghiusa. Dili tingali nila kanunay masulti. Apan diha sa ilang kinahiladman, ang mga tao giuhaw. Ang problema mao kini. Usahay busy kaayo kita. Samo kaayo atong paghunang-una. Nakatutok lamang kita sa atong kaugalingon nga dili na nato maalinggatan ang kauhaw sa uban. Labyan lang nato ang nanginahanglan. Gibaliwala nato ang hilom nga kasakit. Nagtuo kita
nga adunay lain nga moatiman ni ini. Apan si Jesus diha sa krus nagtudlo kanato sa paghatag ug pag-alagad. Giuhaw ako. Gipadayag niya ang iyang kahuyang. Gitugta niya na siya magsalig sa uban. Ug sa pagbuhat sa ingon, giauhag kita niya sa pagtubag. Ang pag-alagad nga manggihatagon o madagayaon, nagpasabot nga, dili ta magpaabot nga hangyoon. Dili ta mohatag sa panahon nga konbinyente lamang. Dili ta mohatag sa salin lamang. Mupaambit kita nga kinasing-kasing. Mupaambit kita nga mahigugmaon. Mupaambit kita bisan pag mugasto kita. Tanawa si Jesus. Bisan diha sa kasakit, padayon siyang nihatag. Nihatag siya og pasaylo. Nihatag siya og paglaom. Nihatag siya sa iyang inahan. Ug karon diha sa iyang kauhaw, nihatag siya kanato sa oportunidad nga higugmaon nato siya pinaagi sa uban. Tungod kay sa matag higayon nga adunay giuhaw sa pisikal, emosyonal ug espiritual nga pamaagi, si Jesus mao ang giuhaw. Kini ang simbahan na atong gipangandoy nga mahimong usa ka simbahan nga nakakita, usa ka simbahan nga nakamatikod, usa ka simbahan nga mutubag, usa ka simbahan nga wala magpiyong sa iyang mga mata sa mga panginahanglan sa mga kabus, ang nakalimtan, ang samaran. Usa ka simbahan nga nag-alagad nga madagayaon manggihatagon. Ang pag-alagad nga madagayaon manggihatagon nagkahulugan usab nga dili nato igsapayan ang atong nabuhat bisan unsa pa kadako. Nga dili kita moingon igo na ang akong nahatag tungod kay ang gugma dili gayon masukod. Ang gugma kanunay sobra. Sa atong pagpaingon ngadto sa sentenaryo sa tuig 2034, kini ang simbahan nga gusto natong mahimo. Usa ka simbahan diin walay usa nga gibati o mibati nga gibiyaan. Usa ka simbahan diin ang mga kabus giatiman. Usa ka simbahan diin ang pagkamanggihatagon usa ka paagi sa pagkinabuhi. Mga igsoon, pangutan-o nato ang atong kaugalingon. Kinsa sa akong palibot ang giuhaw karon? Anaabay tao sa akong pamilya, sa akong parokya, sa akong komunidad, naghulat nga mamatikdan? Unsa may akong mahatag? Dili lamang gikan sa akong nabatunan, kundili gikan usab sa akong pagkaako. Giuhaw ako. Hinaot nga madungog nato, dili lamang isip usa ka pulong gikan sa krus, kundili isip usa ka tawag. Usa ka tawag sa dugang pang paghigugma, usa ka tawag sa dugang pang paghatag, usa ka tawag sa pag-alagad nga madagayaon. Amen.
Mayong adlaw kaninyong tanan. Ako si Cathicist Mael Ikelina. Ug kun adunay usa ka butang nga akong maingon sa akong kinabuhi, mao kini. Ang tawo nga nag-alagad sa Ginoo, dili gayud niya pasagdan. Ako usa ka pagmatuod sa manggihatagong pag-alagad sa ubang tawo. Kung asa ko karon, bunga kini sa mga katikista, mga kaparian, mga leader, ug mga tao nga mitubag sa tawag sa pagpangalagad, bisan lisod. Ang akong kinabuhi, usa ka dakong ehemplo sa grasya sa Ginoo, pinaagi sa halapad nga pag-alagad. Karon, ligdong kong ikapadayag, akong pagka-proud, isip usa ka misyonerong katikista, pagka-school catechist, o usa ka recollection speaker, anda muhatag sa akong oras o sa akong kaugalingon, diha sa pagpangalagad, kutob sa akong mahimo, uban sa grasya sa Dios. Akong pinakabag-ong misyon, isip usa ka katikista, mao ang San Isidro Parish doong Bantayan, alang sa formation sa ilang mga bag-ong katikista. Dili lalim ang pag-adto didto, mubiyahi di muminos 8 ka oras, ug mag-apas nga ikabot nimo sa Bantayan Port, kung asa mo sakay padulong sa isla sa doong, nga dapat taob pa, kay kung hunas na, dili na makadunggo sa pamboat, ang pamboat sa baybayon sa doong. Ug adunay higayon, nga makasakay og gyud og gagmay nga mga bangka. Kapoy ang biyahe, og lisod ang kahimtang sa biyahe. Apan, sa matag-abot nako didto sa isla sa doong, makita nako ang mga naong sa mga katikista nga naghulat kanako, mga kasing-kasing nga andang makat-on og matudluan. Ang formation nila mudagan og 3 ka bulan para maandam sila sa pagtudlo og paggiya sa mga kabataan ug mga kabatanunan ngadto sa ilang mga kapilya ug mga eskwelahan. Didto nako mas nasabtan unsa gyud ang kahulugan sa pulong ni Kristo. Giuhaw ako. Apan dili lang kutob didto ang akong pagpangalagad. Ako usab naghatag sa akong kaugalingon sa pagdumala sa mga recollections para sa mga graduating students, labaw sa napulo ka mga eskwelahan sa Mandaue. Dili lamang aron matandog ang ilang kinabuhi, apan aron mapahinumduman sila nga ang Ginoo adunay maayong plano alang kanila, ug aron madani sila sa usa ka relasyon nga mas duol kaniya. Sa matag istorya nga akong nadungog, sa matag luha ug katawa nga akong nasaksihan, akong nabatyagan ang ilang kauhaw. Kauhaw sa gugma, kauhaw sa direksyon, kauhaw sa kahulugan sa kinabuhi. Ug dinhi mas nasabtan nako ang pulong ni Kristo, giuhaw ako. Isip usa ka katikista sa eskwelahan, ang akong klase magsugod sa 6:30 sa buntag. Human sa klase, diretso dayon ko sa akong trabaho. Mao kini ang akong paagi sa pagbalansi sa pag-alagad sa parokya ug sa akong profesional nga kinabuhi. Dili gyud sayon, ilabi na nga mosulod ko sa opisina nga gipaningot og gikapoy. Apan sa matag sulod nako sa akong klase, sa matag pakigstorya nako sa akong mga estudyante, ako yung nabati og nakita ang ilang kauhaw. Kauhaw sa pagtagad, kauhaw sa gugma, o kauhaw sa giya. Pinaagi ni ini nga kasinatian, mas nasabtan nako ang pulong ni Kristo, giuhaw ako. Apan dili lamang kutob sa akong kaugalingong pag-alagad, daghan pa kaayong mga katikista sa archdiocese nga naghalad sa ilang tibuok kinabuhi aron matudloan ang mga estudyante sa pag-ampo ug pagtuo. Daghan kaayo sila nga manggihatagong nag-alagad ug sa tinuod lang mas labaw paghani ang ilang pag-alagad kaysa kanako. Sila nga nagpadayon sa pag-umol sa pagtulunan sa simbahan ngadto sa mga bata, kabatanunan ug bisan pagha sa mga katigulangan. Adunay mga katikista nga bisan tigulang na, apan may kusog pa,
padayon gihapon nga naningkamot, musulod sa klase og magtudlo. Adunay usab nga bisan walay igo nga kahimtang, magtudlo og mapadayon gihapon sa ilang pag-alagad. Kini mao ang tinuod nga gugma. Kini mao ang tinuod nga manggihatagong pag-alagad. Mga igsuon kong katikista, sa matagtudlo nato sa pag-ampo, natagbaw nato ang kauhaw ni Kristo. Sa matagpulo nga nagdala og paglaom, natagbaw nato ang kauhaw ni Kristo. Sa matag sakripisyo, bisan sayo sa buntag, bisan kapoy, bisan layo, o bisan ulan, o bisan init kaayo, natagbaw nato ang kauhaw ni Kristo. Kapoy, oo. Lisod, oo. Apan nganong nagpadayon man gihapon kita, kay kahibalo kita nga sa atong manggihatagong pag-alagad, na atay natagbaw nga kauhaw, dili lang sa tao, kundili kang Kristo mismo. Mag-ampo kita. Ginoong Hesukristo, diha sa krus, ikaw mituaw, giuhaw ako. Kini nagpakita dili lang sa imong pag-antos, apan sa imong halawom nga kauhaw sa gugma. Pasaylua ang among mga kapakyasan sa pagkakita sa panginahanglan sa uban, labi na sa among pagpili sa kahayahay, inay ang kaluoy sa mga nanginahanglan. Ug sa dinawo nga pagkumkum ug pagtigom, inay ang pagkamanggihatagon. Bukha ang among mga mata, niadtong mga giuhaw, labi na sa pagpangga, kaayo ug paglaom. Ablihi ang among mga kasing-kasing sa pagtubag diha sa gugma. Tudloi kami sa pagpangalagad ug sa paghatag, dili lang kun unsa ang mga butang nga among mahatag, apan ang paghatag sa among kinabuhi, labi na sa labing nanginahanglan. Sa among pagpanaw, paingon sa among sentenaryo 2034, himua ang simbahan nga among gitinguha. Ang simbahan nga nangalagad diha sa kalipay, gugma ug pagkamanggihatagon. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mituskig daw kun ang akong puso, ug ang akong dila mipilit sa akong lingagna. Gibutangan nilag abdo ang akong kalanon sa akong kauhaw. Gipainom ko nilag gibutangan nila ug abdo ang akong kalanon sa
Ikaunom na pulong, natapos na. Ang ikaunom nga pulong, natapos na. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 19, versikulo 30. Ang singgit ni Jesus samtang nagbitay sa krus, dili usa ka singgit sa kapildihan, kundi usa ka pagpadayag sa kadaugan. Ang krus maoy timaan sa katapusan sa sala, mauusab ang sinugdanan sa bag-ong kinabuhi diha kang Kristo alang sa tanang magtutuo. Isip usa ka archdiocese nga nagpanaw sa iyang ikasentenaryo nga kasumaran, mamalandong kita sa temang usa ka simbahan nga maisugong magbag-o. Pinaagi niini, mahimo kitang mga instrumento sa kaluwasan ug panaghiusa sa kalibutan. Maminaw kita sa pamalandong ni Reverendo Padre Joseph Intig, Team Moderator sa Archdiocesan Shrine and Parish of St. Therese of the Child Jesus, Lahug, Cebu City. Pagasundan kini sa pagpaambit sa kasinatian ni Dr. Brenette Abrenica. Siya kasamtangang nagdumala sa Human Resource Office sa University of San Carlos. Usasab siya ka-aktibo nga volunteer sa Cebu Anti-Corruption Coalition. Mga igsuon, samtang si Jesus gilansang sa krus, ug hapit na makapsan sa iyang kinabuhi, miingon siya, natapos na. Sa unang tanaw, kini nga pulong, murag, nagpadayag o kapildihan, nga daw natapos na ang tanan. Apan sa tinuod lang, kini nga pulong, dili pulong sa kapakyasan, kundili pulong sa katumanan. Si Jesus wala muingon nga natapos na ako. Ang iyang giingon, natapos na. Ang misyon nga gihatag kaniya sa iyang amahan, mao ang buhat sa pagpangluwas, paghalad sa iyang kinabuhi o sa gugma. Natuman na ang tanan. Mga igsuon, kining pulungan nagpadayag kanato mahitungod sa misyon. Si Jesus wala magkinabuhi nga walay hinungdan, nagkinabuhi siya nga may kahulugan, o wala niya gibiyaan ang iyang misyon, bisan pa kon kini nahimong lisod, sakit, o bugat sa iyang kinabuhi. Nagpabilin si Jesus nga matinud-anon hangtod sa katapusan. Kini nga pulong nagpahinumdum kanato sa atoa nga pamalandong nga muingon. Usa kasimbahan nga maisugon nga nagbag-o. Ang reforma mao ang pagbago. Pagpahiuyon, pag-usab sa atong kaugalingon, subay sa kabubuton sa Dios. Apan ang pagkabot sa tinuod nga kausaban dili sayon. Ang tinuod nga kausaban nagkinahanglan og pagkamatinud-anon. Ang tinuod nga kausaban nagkinahanglan og pagpaubos og labaw sa tanan. Ang tinuod nga kausaban nagkinahanglan og igo nga kaisog. Usahay, mudumili kita sa kausaban. Mas pilion nato ang sayon o ang mga naandan, dili ba? Mahadlo kita sa kausaban, muingon dayon kita, mao manggod ni ang amo ang naandan. Apan si Jesus, mihatag kanato sa klaro nga giya aron pagkabot
nato ang kausaban. Wala gipili ni Jesus ang kahayahay. Gipili niya ang pagkamasunugtanon sa sugo sa iyang amahan. Wala siya mulikay sa kasakit. Gisubay niya ang dalan sa kasakit nga gihatag kaniya sa amahan. O tungod ni Ana, nakaingon siya, natapos na. Mga igsuon, ang simbahan nga naay kaisog nga magbag-o, mao ang simbahan nga dili mahadlok motubo. Kini ang simbahan nga andam nga mamalandong mususig sa kaugalingon. Kini ang simbahan nga andam nga maminaw sa iyang misyon gikan sa Dios pinaagi sa buhat. Ang kausaban dili lang may tungod sa mga istruktura. Una sa tanan, kini mahitungod sa kabag-uhan sa kasing-kasing. Mangutana kita, unsa may kinahanglan nga akong usbon sa akuang kaugalingon. Aron makabot nako ang tinuod nga pagbag-o. Unsa man nga mga kinaiya nga kinahanglan nako nga tangtangon. Sa asang dapita man sa akong kinabuhi, gitawag ako sa Dios aron motubo. Usahay adunay mga naandan nga angay nato nga isalikway. Mga dili pagsinabtanay sa kinahanglan natong sulbaron. Mga batasan nga kinahanglan nato nga usbon. Mga paagi sa panghuna-huna nga dili na makatabang sa atong pangandoy diha sa paglambo. Karon makasabot na kita ngano nga ang kausaban nagkinahanglan og kaisog tungod kay kini naglambigin sa dako nga sakripisyo. Dili sayon ang pag-usam. Dili sayon ang pagkalimot sa mga naandan. Dili sayon nga magsugod na usam. Dili ba? Apan kining tanan di kinahanglan. Si Jesus diha sa cross nagpakita sa iyang pagkamatinud-anon sa iyahang misyon. Pagkamatinud-anon sa pagtuman sa iyang amahan kay sa pagpuyo sa kaharuhay sa kinabuhi. Sa katapusan, ang matinud-anon nga pagtuman sa misyon adunay makab-od nga kalinaw. Kalinaw nga gisaad sa Dios kanato. Kini ang simbahan nga atoa nga gipangandoy. Usa ka simbahan nga dili mahadlok mo bag-o sa kaugalingon. Usa ka simbahan nga matinud-anon, mapaobsanon og adunay kaisog nga magbag-o. Usa ka simbahan nga nagpadayon sa pagtubo diha sa pagtuo, paghigugma o sa misyon. Samtang nagpanaw kita padulong sa atong sentenaryo sa 2034, kini
ang simbahan nga gusto natong makabuot. Usa ka simbahan nga moatubang sa mga hagit aron magbag-o. Nga moatubang nga may kaisog. Simbahan nga nagpabilin nga matinud-anon sa misyon ni ini hangtod sa kahangturan. Mga igsuon, inig-abot sa katapusan sa atong panaw sa atoang kinabuhi. Ang mahinungdanon kung unsa kita ka matinud-anon sa pagtubag sa atong tagsa-tagsa kamisyon. Nahigugma ba kita? Nagserbisyo ba kita? Nahuman ba nato ang misyon nga gihatag ka nato? Natapos na. Hinaod nga kini nga pulong nagpasabot ka nato dili pulong sa pagbasol apan pulong sa katumanan sa atoang misyon isip usa ka simbahan. Hinaot nga magkinabuhi kita nga may kaisog aron sa katapusan kita usab makaingon. Ginoo, natuman ko ang imong kabubuton. Amen. Ang Ginoong Jesus, mituaw, natapos na. Natuman na niya ang tahas ug misyon sa paghatag sa iyang kaugalingon nga walay kaligot-got ug pagbasol. Ako kaha, nagsunod ba ko sa mga sugo sa atong Ginoo ug sa simbahan? O nagpadayon kong nagpakabutabungol sa akong misyon? Ang maong pulong milabtik sa akong galamhan ug daw mikusi sa akong dughan. Nagdako ko nga dunay kaugalingong opinyon ug baruganan bisan pa man sulod sa akong pamilya. Apan dunay mga kamatuuran nga mas nakapaabli sa akong salabutan ug sa akong pagtuo sa Ginoo. Ang akong ipaambit gikan sa akong pagkamagtutudlo, pagka-advocate and community volunteer ug pagkamagtutuo sa buhi nga Dios. Una, isip magtutudlo, akong tahas ang magiya sa akong mga tinun-an sa pagtuman sa balaod o pagsunod sa mga lagda nga gilatid sa atong pangagamhanan. Dali ni itudlo sulod sa lawak tudloanan. Apan, lisod ni tumanon kay usahay sukwahi ang ilang makita sa gawas, sa ilang pamilya, sa ilang silingan, ug labi na sa mga tigdumala sa pangagamhanan. Sa una, nakakita mi og video sa among tinun-an, anak og politiko nga nang apod-apod og kwarta nga gisalupit sa sample balot. Nasagmuyo mi. Nagsakit among dughan. Apan mauni ang kamatuuran nga bisan sa among tinarong nga pagtudlo base sa balaod ug moralidad, sila makakaton gihapon sa mga binuhatan nga dili maayo ug dili sulondon. Makapangutan ako, igo ra ba ang akong nabuhat? Aduna ba sila'y nakatunan? Aduna ba ko'y tulobagon? Ikaduha, isip advocate and community volunteer. Volunteer ko sa Sisimpel sa Archdiocese of Cebu for 25 years. Mubisita mi sa mga nagkalain-laing mga parokya para pag-edukar sa mga tao bahin sa ilang mga katungod ug pud magamhan sila sa pagpili sa mga lagad sa gobyerno
base sa kapasidad o prinsipyo. Isip volunteer, nagsugod ko nga tigtali sa mga election returns. Hangtod nahimo ko nga si Simple Core Group Coordinator sa mga parokya sa Camotes ug Pilar. Dili ko molimod nga kada eleksyon kapoy kaayo sa lawas kay walay tarong pahuway. Apan, dili ang kakapoy ang makapaluya nako, kundili ang kamatuuran nga dako gihapon kaayo ang impluwensya sa kwarta o gahom sa pagpili sa mga tao. Ang mga pulong wala man may choice or wala may laing kapilian, mao ang motusok sa akong dughan. Apan sama sa akong mga kauban, wala ko kawad-i o paglaom. Inay karon, mas nadasig ko sa panaghugpong sa mga grupo kontra korupsyon. Dako akong kalipay nga namuntar sa mga Cebuanos ang SUPAC, ang usa kadakong peaceful march against corruption. It was not our efforts that made it possible. Rather, God brought the Cebuanos together. Ikatulo, isip magtotoo sa buhi nga Diyos. Akong nasaksihan ang dakong papel sa Society of the Divine Word kon SVD sa pagpakita sa mga nagkalain-laing makalilisa nga kahimtang sa mga komunidad, pinaagi sa ilang mga apostolado. Ang pinakadako niini ang nagsyagit nga kawadon sa mga pamilya nga anaa sa mga dagkong basurahan dinhi sa Sugbo. Laki pod niini ang ilahang night apostolate nga nagpakita sa realidad sa pagpangabuso sa mga bata, kabataan ug kababayan ug ang ilang advokasya on HIV and AIDS. Isip volunteer sa SVD ug sa PhilChan Cebu, nakapahigayon mi og lain-laing mga HIV and AIDS awareness activities sa mga tunghaan, parokya ug komunidad. Sa usa ka higayon, dunay usa ka tinud-an nga nangutana. Ma'am, in case mahibaw-an nga HIV positive ang usa ka estudyante, itaktak ba siya sa university? Wa ko kasagang sa pangutana. Daw na amang ko sa makadiyot. Gikumot akong dughan, mitulo akong luha. Nakaamgo ko nga giandam sa Ginoo ang tunghaan para makadawat ani nga mga kamatuuran. But more so, God also prepared my heart as an advocate, making it big enough to embrace them. Mga kaigsuunan, kini akong gipaambit pipila lamang sa mga yugto sa akong kinabuhi. These realities hit me differently. But was my personal change journey deliberate and easy? Never. Dili igo ang akong kaugalingong kusog o kaisog. Dili tulid ang dalan nga akong giagian. Because I am broken myself. Ako, dakong makasasala. Daghan ko o gihambin nga mga bugat nga mga suliran, lakip na ang sa akong pamilya. Apan bisan pa man niini, dako akong pagsalig that I was and never alone. God carried me through. Inubanan sa pag-ampo, labi na gyud sa akong pinalangga nga inahan. Ang pagbago dili sayon. Apan bisan sa kadako sa atong mga sala, basta atong pagahinulsulan o kita magbago, ang Ginoo mo padagayday sa iyang gugma ug sa iyang way kinatubang grasya. Ang maisugong pagbago, masaksihan diha sa atong inadlaw-adlaw nga pagdawat sa atong kahuyang ug kawadon atubangan sa Dios. Ug sa atong dakong pagpaubos, nga kung wala ang iyang grasya, wala kitay mahimo. Sa katapusan, ako nakahibalo, nga bisan ni ining saad sa Dios, posible kong mahuyang,
Hilabi na kung mupasulapi ang akong garbo o pagka mapahitason. Apan, gipahinumduman ko sa Ginoo in one memorable confession. Ingon ang pari, Brinette, kinitanan misyon sa Ginoo. Ayaw pasana og isangon sa imong kaugalingon ang tanang kabugat. Nan, ikalipay nga ikaw nahatagan sa higayon nga moambit ug motampo sa iyang misyon. Ako nang hinaot nga mapaubsanon ko nga mogamit sa mga hiyas nga gigasa kanako sa Dios para motampo sa iyang misyon. Para sama ni Jesus, ako sa katapusang yugto mubungat. Natapos na. Busa magampo kita. Matinod ng anong amahan, ang imong anak mituman siyang misyon diha sa gugma ug kaisog. Ug diha sa krus siya mipalanog, natapos na. Pasaylua kami sa among paglumili nga mausab ang among kinabuhi. Labi na sa among pagpili sa kaharuhay, bakak ug kadautan, inay ang kamatuuran. Ug sa among kapakya sa pagtubag sa imong tawag sa kabag-uhan. Hatagi kami sa kaisog aron mag-usab diha sa pag-usisa sa among kasing-kasing, pagbiya sa mga sayop nga binuhatan ug pagsunod sa imong kabubuton nga matinud-anon. Sa among pagpanaw paingon sa among sentenaryo 2034, himua ang simbahan nga among gitinguha, ang simbahan nga maisugong nagbag-o siyang kaugalingon ug nagmatinud-anon hangtod sa katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Matuman ang
Ang ikapitong pulong, Amahan, sa imong mga kamot itugyan ko ang akong espiritu. Kinutlugikan sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 23, versikulo 46. Taliwala sa tumang kasakit sa Kalbaryo, gipakita ni Jesus ang hingpit nga pagsalig sa kabubuton sa Amahan. Ang iyang kamatayon, wala nagpasabot og kapakyasan, kundi usa ka madaugon nga katumanan sa iyang misyon. Sa pagpalawom sa atong pagpamalandong sa katapusang 7 ka pulong sa atong Ginoo, atong andamon ang atong mga kaugalingon sa tema ni ining ikapitong pulong. Usa ka simbahan nga mapailubon nga nagtukod sa komunyon. Ang pamalandong sa ikapitong pulong pagabatbaton ni Reverendo Padre Christian James Mayol. Sundan kini sa pagpaambit sa kasinatian ni Sister Maria Soledad Velez, usa ka kaning lay missionary nga nagalagad sa mga migrante sa Japan. Karon siya nagalagad sa atong simbahan, isip usa ka advocate sa pagtukod sa basic ecclesial communities. Mga hinigugmang igsuon, anian na kita karon sa katapusang pulong ni Jesus didto sa krus. Dili nato dalion kini nga gutlo, dili kini usa ka pagtapos. Anaa kita sa bungaw sa kamatayon. Wala mahiluna si Jesus. Kakuwang sa kalinaw ang nasinati ni Jesus sa tawhanon nga panglantaw. Giluiban siya, gibiyaan, wala ilha, gisalikway. Ang katawhan nga iyang gisilbihan, nakigbatok kaniya. Padung ng malusno ang iyang lawas, duguan ang iyang mga samad, gaapas siya sa iyang gininhawa. Apan pamati og tarong, nianang gutlo sa hilabihang pag-antos, mihimo si Jesus ug usa ka butang nga makapakurat. Wa siya mibalos, wa siya nagtunglo, mibungat siya og pag-ampo. Amahan, sa imong mga kabut, itugyan ko ang akong espiritu. Bisan sa maong kahimtang, misalig siya. Dili sa iyang kaugalingong kontrol, dili ngadto sa kalagot, dili ngadto sa pagpanimalos. Apan, ngadto sa mga kamot sa amahan, itugyan ko ang akong espiritu. Mibuhi siya dili tungod kay masayon kini, apan tungod kay kini gugmaman. Dinahig nato kini nga gutlo, apan wala kini nato puyi. Muingon kita nga nisalig kita sa Dios, apan ato pang gikuptan sa hugot ang tanang butang sa atong kinabuhi. Nagpabilin kita sa pagkupot, kay buot kita nga mo makontrol or mo kontrol. Padayon kita nga nagkupot sa kamapahitason. Padayon kita nga nagkupot sa kaligot-got. Padayon kita nga nagkupot sa mga samad nga dili tabuot mamaayo. Muingon kita, Ginoo, misalig ako kanimo, apan sa mga panahon lamang nga ang mga butang uyon sa atong ganahan. Ang krus nagsukit kanatog malisod nga pangutana. Makasalig bagihapon kita sa Dios kun nagunob na ang tanan. Makatawag bagihapon kita sa Dios ug amahan kung gitalikdan na kita sa tanan.
Anhi dinhi mamahimong malisod ang atong tema. Usa ka simbahan nga mapailubon nga nagtukod sa komunyon. Magmatinud-anon kita, dili kini usa ka balaknon nga konsepto, usa kini kamalisod nga tahas. Kay ang komunyon nagkinahanglan man og pagsalig, ug ang pagsalig nagkinahanglan og pagtugyan. Ang pagtugyan kay maugayod ang atong gilikay-likayan. Tanawa ang realidad. Bisan sa simbahan, anaa ang pagkabahin-bahin, anaa ang tensyon. Adunay mga hilom nga samad tali sa obispo o sa pari, tali sa pari o sa katawhan, bisan gani tali sa mga kaparian, sa mga banay ug sa mga katilingban. Ug unsa ang atong gibuhat? Miatras kita, milikay kita, midistansya kita, miundang kita. Mas sayon ang paglakaw palayo kaysa pagpabilin ug unya masam na nasam. Apan si Jesus wala mitalikod. Diha sa krus gipakita niya ang usa ka radikal nga butang. Nagpabilin siya. Misalig siya. Mitugyan siya. Amahan, sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Ang mapailubon nga pagtukod sa komunyon nagpasabot nga magpabilin kita bisan sa mga panahon sa kasakitan. Maminaw kita bisan sa higayon nga dili kauyon. Mupasaylo kita bisan dili takos. Magsugod ta pagbalik bisan gibati na kita o kakapoy. Ato kining klarohon, ang kakuwang sa pailob makaguba sa komunyon. Ang kamapahitason makagusbat sa komunyon. Ang kahilom nga walay gugma makaguba sa komunyon. Apan ang mapailubon nga gugma, ang matang nga muantos, mupasaylo ug magpabilin, magtukod sa simbahan. Gitawag kita nga mamahimong susamang matang sa simbahan. Dili usa ka perpekto nga simbahan, apan usa ka maunungon. Dili usa ka simbahan nga daling mutahan, apan usa ka simbahan nga magpabilin, muhigugma ug musalig. Sa atong panaw, paingon sa 2034, mao kini ang hagit nga nag-uban kanato. Mamahimo ba kitang simbahan nga mutalikod o usa ka simbahan nga magpabilin? Mga igsuon, usa ka adlaw, ikaw ug ako muatubang sa atong kaugalingon nga krus. Gutlo nga wala nakitay kontrol sa bisan unsang butang. Gutlo nga kinahanglan na kita mubuhi. Ug ni anang adlaw usa ra ka butang ang importante. Nakat-on ba kita sa pagsalig? Nakat-on ba kita sa pagtugyan? Nakat-on ba kita sa paghigugma hangtod sa katapusan? Busa, karong adlaw, ayaw lang dayga si Jesus. Sunda siya. Sundon nato siya. Diha sa kahadlok, ibungat kini. Amahan, sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Sa atong kasakitan, ibungat kini. Amahan, sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Sa mga nagubang relasyon, ibungat kini.
Amahan, sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. O dayon, buhata ang mas malisod. Pagpabilin, pagpasaylo, pagtukod pagbalik. Kay ang komunyon wala man gitukod diha sa kaharuhay. Gitukod kini diha sa krus. Diha sa makanunayon nga pagtugyan. Amen. Sa 16 ka tuig nga panaw nako sa pagig-uban sa mga gagmayng katilimbang simbahan o BEC, is Parish Coordinator, nakaton ako sa pagpailo, sa pagdawat sa realidad, sa pagtukod og BECs, ug sa pagtugyan sa akong kabubuton ngadto sa Ginoo. Sa una kong parokya, gibubo ko ang tibuok kong kaugalingon, panahon, kahibalo, kahago, ug talento sa pagtukod sa mga BECs ug pagsustener niini. Adunay mga panahon nga nag-inusara ako nga nisaka sa bukid aron pagbisita sa mga selda ug wala ko kini igsapayan. Aduna usay panahon nga daghan ming nibisita sa usa ka lugar alang sa usa ka hiniusang tigom o cluster meeting, pero gamay ra ang mga tawo nga ditunga. Pero bisan pa nining among gihimo, na sinati gihapon namo ang pagpanglutos, wala masabti ug makadungog og mga pagsaway. Usahay gikan sa mga kaparian, usahay gikan sa mga kadagkuan nga layko diha sa parokya. Lain-laing kaparian ang mga nilabay, adunay supportive sa BEC, adunay murag wala lang, adunay usab nga murag ang bati lang ang nakita. Nga sa daghang panahon usab, ako gusto nga mo give up. Pero natandog ako ug nakulit sa akong alimpatakan ang gisulti sa usa sa mga kura paruko namo nga buotan. Siya miingon, "Ay Sol, kay nisunod ka man sa mga lakang ni Kristo, imo sad gayud nga masinati ang pagpanglutos sama nga gilutos si Kristo bisan pa man sa mga maayo niyang buhat. Kining pulunga wala naghatag kanako og kahadlok, kundi hinuon nag-usab sa akong panglantaw sa kasinatian sa pagpanglutos. Kini naghatag kanako og kaisog sa pagpadayon bisan pa sa mga posibilidad nga mga pag-antos. Pero niabot ang dakong pagsuway, din giakusahan ako nga naghimo og FB account nga nagpakauaw sa parokya. Usa ka pasangil nga dili ko makahimo og dili gyud nako mahimo ang maong walay pulos nga buhat ni adtong panahona tungod sa nanghingapin nga trabaho nako sa pagpangandam sa kapistahan sa among patrona sa akong gitrabahoan. Pero ni adtong panahona wala ko kahibaw unsay akong buhaton ug hilom lang sab ang akong mga kaubanan sa core group. Walay ni usa kanila nga nitingog. Salamat na lang kay naay usa nga pasensyosong naminaw kanako ni adtong panahona. Kini nakatabang nga makuhaan ang kasakit nga akong gibati. Pero niabot gyud ang panahon nga niundang ko pag-adto sa maong parokya, maskin sobra sa 40 ka tuig na akong nagserbisyo didto. Sa pagkatinuod, niadtong higayuna, dili na ako sakop niadtong parokyaha, kay taod-taod naming namalhin dihang nagkasakit ang akong papa. Bisan pa man sa mga panghitabo, nisuway ako pag-volunteer sa bag-o kong parokya, dihang nasayran ko nga nahikatulog na ang mga BECs niini. Pero walay plano ang mga kaparian nga pukawon o buhion kini.
Pero in God's perfect timing, niabot ang panahon nga bago nausab ang mga kaparian o kini sila abli nga mubuhi sa BEC sa parokya o gihatagan ako kay gayunan sa paghimo niini. Sa sinugdanan, nabati nako nga murag adunay resistance gikan sa pipila nga mga karaang na involved sa BEC sa una. Kay tungod ako bag-o sa parokya ug ako'y nangulo niini. Ang uban nagpaabot nga adunay kalihukan nga pagahimuon gawas sa makalipang. Pero tungod COVID pandemic pa man ni atong panahona, limitado ang among mabuhat ug sanglit linghod pa ang grupo dali nga gipanglaay ang uban. Pero pagkahuman sa pandemic, kauban ang mga nilahutay nga maoy nahimong sakop sa Parish BEC Core Group nga gilangkuban sa mga sakop sa lain-laing ministry sa parokya, mga katikista, lay ministers, Couples for Christ, lectors, youth, PDR ug uban pa. Nagkahiusa kaming nag-reach out sa mga kapilya, pinaagi sa pagbisita ug pakighinabi sa mga sakop niini diha sa ilang mga balay, nag-chapel profiling, nag-feeding sa mga bata ug naghatag og BEC seminar sa mga dagko. Hinay-hinay sab nga naporma, nagkadaghan ug nagkadasig. Salamat sa padayon nga pagsuporta sa laing bag-ong kaparian hangtod karon ug sa mga kaubanan sa core group ug pipila ka zone leaders nga naninguha pagpanaw uban sa mga selda diha sa mga kapilya. Ning akong panaw, akong nasinati nga bisan pa man sa akong pagkamakasasala, ang Ginoo nagpadayon nga naghatag kanako og kahigayunan nga mausab. Ug bisan pa man sa akong pagkatawhanon ug magkasayop, nagpadayon siya nga nagdasig kanako sa pagpangalagad ug pagsustener kanako sa nagkalain-laing paagi. Ug tungod niini, ako padayon nga nagasalig sa mapasayloon ug makaalim nga gugma sa Ginoo. Manghinaot ako nga sa pagtisok namo sa binhi sa gagmayng katilingbang simbahan ug sa mga mithi niini, madasig unta ang mga sakop sa BECs diha sa mga kapilya nga manginlabot ug magtinabangay sa usag-usa aron makasagubang sa mga pagsulay niining panahon karon sa krisis ug nga magkahiusa ang tanan sa pag-ampo nga makab-ot ang kalinaw sa tibuok kalibutan. Ug diha sa imong mga kamot Ginoo, among itugyan kanimo ang among espiritu. Ug ning katapusang pag-ampo nining katapusang pito kapulong sa atong Dios tantang nabitay sa krus, manindog kitang tanan alang sa pag-ampo. Mahigugmaong Amahan, sa iyang katapusang gininhawa ang imong anak, mitugyan sa tanan nganha sa imong mga kamot. Gitudluan kami niini sa pagsalig, pagtugyan, ug paghigugma hangtod sa katapusan. Pasaylua kami sa among pagkamapasigarbuhon, labi na sa panahon nga mitalikod kami sa tagsa-tagsa namo ka mga relasyon, ug napakyas kami sa pag-amping ug pag-amuma niini. Hatagi kami og kasing-kasing nga dili daling mubiya, apan kanunay magpabilin, mupasaylo ug andam nga modawat pagbalik sa usag-usa. Sa among pagpanaw paingon sa among sentenaryo 2034, himua ang simbahan nga among gitinguha. Ang simbahan nga nagtukod ug nag-umol sa panaghiusa alang sa usag-usa.
Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo, manglingkod. O Amahan, kitugyan ko ang akong kinabuhi. O Amahan, kitugyan ko ang akong kinabuhi. Diha sa imong mga kamot. O Amahan, kitugyan ko ang akong kinabuhi. O Amahan, gitugyan ko ang akong kinabuhi. Diha sa imong mga kamot. Minahal kong mga igsuon, nahumanan nato ang pagpaminaw o pagpamalandong sa katapusang 7 ka mga pulong sa atong Ginoo. Nahimo kining malampuson, of course, tungod sa grasya o panabang sa Dios. Apan tuguti ko nga magpasalamat sa pipila ka mga tao nga nahilambigit o mao'y rason nga no nga nindot ang ato ang pagpamalandong karong adlaw. Una, pasalamat ko sa mga pari nga mamumulong
Thank you so much. Ug sa ato ang mga pinili nga mga lay sharers. Salamat usab sa kang Alan Domingo o kang Andy Patenya Mateo, mga tigpasiuna. Salamat sa ato ang Cathedral Grand Choir. Salamat usab sa ato mga seminarians, mga soloista, o kang Father John Borgos, ang atong music director. Salamat kang Monsignor Ray Pinagunda o sa Cathedral Fathers. Salamat sa My TV Cebu o sa atong Cadcom nga nagpahiluna aning tanan o maoy hinungdan nga daghan kay sa atong mga kaigsunan sa tibuok Archdiocese sa Cebu ang nakakita ug nakadungog sa atong kalihukan karon. Salamat kang Monsignor Raul Go ug kang Monsignor Joseph Tan, ang ato ang mga buutan nga mga directors. Salamat usab kang Father Ron Mart Cabase, kang Father Michael Raipan ug kang Father Abel Villarojo nga mitabang nato sa pagpahiluna sa teksto. Salamat sa atong mga interpreters sa deaf community ug salamat sa inyong tanan nga niya karon diri ug sa daghan nato nga mga parokyano sa lain-lain nga mga parokya nga nakig-uban nato online sa atong ginahimo karong adlaw. Nadungog nato ang tingog ni Jesus gikan sa krus. Ang tingog nga nagpasaylo, tingog nga naghatag og paglaom, tingog nga maatimanon, tingog nga nakigiusa sa mga nagantos, tingog nga niduyog sa mga giuhaw, tingog nga matinud-anon sa misyon, tingog nga sa katapusan nagmasaligon ug mitugyan sa kaugalingon ngadto sa amahan. Mga igsoon, kini dili lang ordinaryo nga mga katapusang pulong. Kini mga pulong nga gibungat ni Jesus aron maghulma sa atong kinabuhi, sa atong pagkatao. Mga tingog kini nga gikan gyud. Mga tingog kini nga gikan gyud sa kasing-kasing sa Dios. Aron mo giya o magdasig sa tanan nga buot musunod kang Jesus. Sa atong pagpamalandong karon, atong nasabtan kung unsa nga matang sa simbahan kita gitawag nga mahimo. Simbahan nga magampo ug maminaw sa Dios ug unya maminaw usab sa usag-usa. Simbahan nga magsangyaw sa ebanghelyo uban ang dakong kalipay. Simbahan nga maampingon ug magatiman sa mga kabuhatan sa Dios. Simbahan nga maningkamot pagsabot sa pagtuo ug maglakaw nga mapaubsanon. Simbahan nga mag-alagad nga puno sa gugma. Simbahan nga anda magbag-o nga maisugon. Simbahan nga magtukod og kahiusahan nga puno sa kamapailubon. Kini dili lang mga tema, kini mao ang atong misyon. Minahal kong katawhan sa Dios, isip inyong arsobispo, ako mapaubsanon nga mudapit sa matag usa kaninyo. Atong seryosohon ang pagsabot ug ang pagpuyo sa mga pulong ni Jesus. Ato kining puy-an, dili lamang panahon sa Kwaresma, kundi sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Sa atong mga pamilya, unta mas maminaw kita, mas magpasaylo o mas mahigugmaon.
Sa atong mga parokya, unta, mas mga lagad kita, mas abli nga mutabang sa uban, ug mas magtinguha ug kahiusahan. Sa atong mga komunidad, unta mas mahimo kitang mga instrumento sa paglaom, ilabi na para sa mga kabus, sa mga naglisod ug naapiki, ug sa mga napasagdan. Inyong nasabtan, aniya kita karon sa usa ka synodal journey towards 2034, the centenary of our being an archdiocese. Apan labaw sa pagpangandam alang sa usa ka selebrasyon, mangandam kita alang sa kausaban sa atong kinabuhi isip simbahan. Ang pangutana, dili lamang unsa nga matang sa selebrasyon ang atong himuon. Ang mas lawom nga pangutana mao kini, unsa man nga matang sa simbahan ang gusto nato nga kita mahimo. Inaot unta nga ang mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa Guadalupe nga naggiya sa pagtuo sa Sugbo, sulod sa daghang katuigan, magpadayon sa paggiya kanato aron mahimong usa ka simbahan nga buhi kaayo. Manindog ang tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa nga tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Manglingkod.